doon na tayo ihatag ng mga tips Aron di ba pobre? on how to be financially capable. Canada. Lahi man ang gyud radyo man rin na magyugi panganak nga dato gyud no. Bitaw no. Pero napoy pamaagi aron mahimo kang at least capable. Kumbaga ma-afford lang nimo ang mga Bakay makuot-kuot. Number 1 imong buhaton kinahanglan kabalo gyud ka mag budget. So pag budget yun kinahanglan doon ay listahan. Dapat dili gyud na malimtan ang mga diaper, mga bugas, unsa ba na imong mga panginahanglanon sa inyong balay para kung grocery man ka, mamalengke, kabalo ka unsa yung paliton and kabalo ka pila ang presyo, ma-budget nimo na radyo man irin mga kasama para kabalo ka nga dili pud ka ma-over budget. Somehow igo ra ang sweldo ni mister or sweldo nimo para sa kana nga mga bulan. Ikaduha, kinahanglan gyud magtigom pod ka. Kana. Ayaw na ninyo kanang ibaliwala mga kasama kay panahon sa emerhensiya. Pasalamatan gyud nimo imong kaugalingon nga may na lang nagtigom ko may na lang doon ako'y kwarta nga kinahanglan i-admit si Mister o si Mrs. Baron or imuhang anak kay kita ka ano radyo man irin no sa panahon maaksidente magkasakit kana ang rule gyud din ha radyo man irin is 50, 30, 20 rule. So, ang 50 para sa yung panginahanglanon, ang 30 para sa maybe wants nimo na kay mga gusto of 20% para sa imong savings. So, panalitan, na kay usa ka gantos kita ming sulturon og sa gantos. Ang 90 pesos amo ang isipti, isipti sa bulsa, ang GS isuod na mo sa alkansiya. Ayan na gunahuna agyod. Kanay imong gibutang daghan mamang kog savings. Ang savings dapat dili na siya mailabtan. Ikatulo radyo man irin. Mag-invest. Klaro na itong mga kasama no, kanang tigom ninyo somehow naapod na ipadulngan. Dili pwede nga magtigom lang mong kwarta, nga tigom lang ingon ana kay kini manggong mga investments nimo somehow kini ang rason nga ma-motivate ka sa imuhang pagpanarbaho, sa imuhang ginabuhat diha mga rackets, maybe dugang income para do na kay kanang ginaatangan nga makita nga resulta sa imuhang pagpanghago. O sa mga investment radyo man irin, maybe gusto na ka magbato ng kaugalingong balay. Sama sa gingon ni Radyo Man ining ganina, bagong sakyanan. Sakyanan. Diba? So, investment. And of course, financial goals. Dapat doon na gid kay mga goals sa imuhang kinabuhi. Dili lang man na ka nang sa life lang, no? But even sa imuhang finances. Dapat kabalo ka nga kung nakita ni mo imuhang sweldo, dili kayo ingon ato ka dako, dapat ang imuhang lifestyle, dili pod ato ka bongga. Buras ka. Sige, ana. Dapat yun na, sagad madunggan ako radyo man. Buraga pista. Yes. Sagad madunggan ako radyo man irin, makadungog ko anang moingon sila nga, usa lang ba ang kinabuhi? You live only once. So, dapat, hala, sige, kung samtang kaya pa, samtang okay pa, ana, okay man na, radyo man no? Dili man sa magdinalo, yun ka nga, di yun mo i-treat imong self, pero dapat kabalupod ka mag-manage. So, mao to mga kasama, ha? Ang mga financial tips para mahimo kang financially capable karong tuig 2025.